Hello guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mong channel. I Lixie Vlog. Na may taga-sumpay na kay Tora mas baribuhok. Sa jumis na na mag-utan og munggos dahil nakatakang na. Among sunaban butangan og bulinaw nga buwan. September's palis. Des Aliana. Good morning guys. Ina. Good morning guys. Unsa dengan tag? Dungan tag birthday tayo sa? Di. Mauna ko. Dengan tag buwan. September's palis. Dara das nanay. Mother, say good morning to the people. Good morning po ninyo mga Katik-tik. Dara ka kabataan. Ay kabataan. Kabataan. Munggos ang lami guys. Sa una. Grabe kang naong parang subo na ka dyan. Jabot ang agkamunggay. Parang lami Ang lamihan ni kay daghay bulinaw, daghay nagmunggos. Tanawan ninyo guys. Dara guys dia. Nanay tuno, nanapay munggos og bulinaw. Nanay panakit ag kamunggay na iwa pa. Unsa nay? Bukawan sa kuno pare dyan. Okay guys, naluto na gamo ang gulay. Mga kanday taninjo mamahaw ta. Diya dapat inutbong da. Mga inutbong ta kayo naglaban nito mga buna-buna. Apit na namang pista. Yor! Dami na. Tay, mamahaw na tay! Hello guys, nahuman naming pamahaw guys. Diya di ako sa ubo sa garden kay maglili na po ko na rin mga kapayas na noon. Maglili na po ko na rin mga kubasa o nabay pag-improve ilhang pagdaki. Na aday ka jud galing kay ilahang naong o ilang naong ilahang dahon naghigwaus mura pag nadag pero agbunga na aghapon guys nagpabilin nga naghampuong mating patula na nga wa magbunga adto naman kog tagbilaran na wa naman na isa gamay na jag kubasa dari to nalata ka jag isa to pero nagyapon dari da dagge. Diya atong subayan guys, tong arang dakas ubos o aduna pa ba. Na naghigwaos ag ilang mga dahon guys. Day isa ga na nadag na yellow. Na yellow na guys. Galig na samda ni ay nalata. Hala. Nalata siya guys na naraman ng ipon. Kaya nadait na. Naramang giipo guys kaya nadait. Pero ag kaning pikas gamay, mautan pa na. Kaysa di kuha dait ra. Paano na guys. Lawo yun. Nga naman yung kubasa. Sige mangguguan guys mo na nangalata. Sayang raman mga dabong para ba. Kani pero ko yung ay wa. Okay pa siya guys. Nagbunga guys to ang gidabos. Balik-balik na dyan ang vlog guys. Kaya wakoy lang ika-vlog. Kaya gikan po ko ng laba. Kaya sinanay hapang ipapahuway. Kaya nagsakit ag balig kawang. Tag mga bungas kuan guys. Kubasa. Ang gipanid. Ang naong. Pasensya na dyan po ang naong. Kaya parang naong irong subo. Grabig bagas. Nagdabos. Napiloy ang nanay guys na. Dapat da. Agdake dari guys. Okay pas alright. Napagyapon siya tatabo nagbalik karong di maghigwaos. Nagkanang dahon sa kuan guys, nalain man. Nadag. Dapat isa namatay, ugwa pa nangamatay ning uban, daghan ang ta ning bunga. Nga higwaos mag-uban. Dapat isa dia. Daot pod. Daghay mga damage guys, sayang raman ang uban. Dapat isa damage pod ni. Kaya agpunggay na. Nadag basta magsigig uwan guys. Agkubasa mga
kuan gajud, mga lanto, mga daot ba, mga daot, mga lata. Tanawan ninyo kuan guys, kalsada, ag kanang nay, kanang mangga nga dako nawa na, giapil og buldos. Lapok na kadyo og mag-uwan, hapit na magpista guys, karon ng Sabado ug Domingo. Magpahinungod rami, di man jud may ingag magpista guys, kay unahon sana mga problema, labi na city reverse. Magpakuan rami, magpamisa, dya musimba, puhon-puhon. Ampo ramis Ginoo nga maluwas among mga problema, labi na city reverse nga to pagkaron sa Manila. Waiting pa sa jahang check up. Jang gikuha guys, sayang, kay sayang. Mautan pa maning pikas, kani pa may naghigwaos ng kilid. Ang gikuha, kay mausik og di kwaon. Nandiya karon guys, mag-shout out ko. Kayo mo ko'y laing mahimo. Mag-shout out ko guys sa kanong mga nang-comment sa akong mga vlog. Salamat ninyong tanan guys, haway-sawang pagtanaw sa akong vlog. Diya gimingaw kong liksi guys, diya. Nag-video call mamiganihang Ate Julie. Kuan. Naloy kong nanay kaning hilak, gimingaw ni liksian. Nihilak si nanay. Nakahilak lang po ko ganina. Nalipay ko guys, inga ni Ate Julie kay siliksi ko no, nag-improve, tulo pagali ka adlaw kay Merkulis man ron. Kuan, kanang nay, wa na ko no naghilak guys, siliksi. Wa na ko no naghilak siliksi, anja. Mutingag na kuno, lahiras katong kinaunhan jud guys ba pagkalunis nga naghilak, pagka Martis pod. Nihilak po siya kay katong pag-uli na. Nga, ko anak ko no guys, kanang mabijaan na, di na siya Ate Julie maghuwat ato so, di na siya mag-atos kilid dyan ni Lexi, ato na naman siya maghuwat sa waiting area, kaya sugot naman si Lexi. Kaya na naman po si Lexi, amigo, katong pag-umangkan na po ni Kuya Eric. Kaso laki raman, okay raglaki, basta kay naraman siya maka-amigo dyan. Nalipay ko guys kay, kanang nay, nalipay ko nga gimingaw ni Lexi, di masabot agahang dughan. Gahapon na ramang gajenggi. Hilak sa tago, gahang kamingaw ni Lexi. Kaya ning uli naman ko, gapon man kuning uli. Luoy man po si last nanay dari og way uban. Diya puhon-puhon og magtrabaho na ko. Mahapagas na ramang dyan kong bidya ni last nanay. Diya mo tanda-tanda ramang pag ko. Kaya kinahanglan magazid magtrabaho ko guys. Kaya nag-eskwila na si Lexi. Anja day guys, dahil kuhan si Ate Julie na. Nga nanawag ni Lexi. Ano magbuot man mo kung sa hang desisyon ni Lexian, aho man ang anak. Ajon, pwede ba Mariano, ajon ako samuk-samuk ka kay bisag piso wa ka nagsustintos imong anak. Na akong gipirmahan, na amoy gipirmahan, pero wa kaning sustinto. Ajo kog samuk-samuk ka. Kay wa ko nagsamuk nimo. Dapat nagsustinto ka kung gusto kang di mi magkalagjus imong anak. Dapat ni sustinto ka kung di ka gusto magkalagyo mi. Makastress ka. Naningkamot man ta kog aho. Nag-vlog kog aho para mabuhi na kang anak. Pero sige gyapon kag pangaway na way undang. Kanus apa baka makamove on. Makastress ka. Pasalamat gali ka na kay sindan gapon ka nag pictures imong anak. Pero katong kuanang imo kung gibastos wa na giblock ka na. Pero kay ba ko nga magtan-aw mo sa ahang vlog, naramog sing panghilabot pati sa ahang vlog anak mo comment. Sorry guys, ara dining wa istorya guys, aron mapagawas sa gahang kapenget kay gahapong adlaw gibastos ko ni dyan ganiha da ko ning tawag ni Lexian nganong magbuot man mo ug asa na iko anak bata. Dako kog pasalamat ni Ate Julie sa ahang mga ijaan nga ning tabang na nga nagkaingani ko nakahigwaos ko. Ilabtunan ka dyan, di naman magtanaw sa diyang kaugalingan. Ganarbaho pa ka. Kaya nga siguro kag nalipay ko, nga agsiliksi, naladyo na sakit man para na pero ahang kinahanglan, sakit man para na pero kinahanglan nga magtrabaho ko. Kay, wako magsalig nimo, pirma-pirma pakas dito sa abogado. Nga musustinto kada buwan, tulo ka buwan na, wakay sustinto, wakay bisag piso. Andiya inganaan ko nimo, bastos-bastoson ko. Hoy, pakay katengad para bastoson ko nimo. Adyo kog bastos-bastosada ning hang pag-vlog-vlog kay naning kamot kog aho wa ko nagsalig nimo.
ug musustinto ka i-direct dito ni Lixie. Sorry guys, pasensya na mo haring na istorya kay dijid na kapag ngan na mas stress ko maghuna-huna nganong manghilabot pa manaha nga wa naman ko nang hilabot. Lipay-lipay ra mo ko sa ang kagalingan naning kamot para mabuhi ming Lixie. Pero hilabtan gihapon ko. Kahilak nung kog balik 1/4 kinapangat ko stress ko sang kagalingan na tagka na tag sungay din nating naong tengod ning stress. Pasensya na jud mo guys. Karon guys, mag-shout out nako guys. Sorry kadyo guys sa haratong gipagawas tong hang mga kahiubos ug kapanget nga hilabtan pagihapon ko nga naglipay-lipay ra man ko kahuan ning kamot man pug manarbaho ko. Sideline kog trabaho pero di gihapon ko mo give up danihang pag-vlog, mag-vlog gihapon ko guys. Kuan ra kog trabaho arong makatabang po ko nilang na nagtatay kay isid na lagi rong panahon na. Anja guys, salamat. Anja guys, pasensya na mo guys, nakahigwaos kog bulig 1/4, kahila kog bulig 1/4. Kay gipengtan ra ko nga nang hilabtan lagi ko, ngawa mo ko nang hilabot. Mag-shout out nako guys, tangin ninyo. Hello guys, then ako sa kwarto guys, igo ra ko ning liili datong nay kubasa kay nanggihigwaos ag uban. Mo tong isa guys ang nakuha. Dada sa Aliana dia. Hi kang Mama Ali day. Hi ma. Hi Mama Ali og Tita Tiri. Nansa man ang cellphone ni kalkra Nasa pa mag-birthday tatiri tayo sa December. Mugreat ko nag-birthday ate sa. Tuhon. Ang puwi si Tita Tiri nga mauli anas dang sakit. Ginoo. Sana pagampo tayo sa. Ikaw unsang tuy mong ampo? Unsang tuy mong ampo? Kalipat ko tayo. Kalipat ka. Mag-shout out taday ha. Shout out kang Mama Ali ta. Ma, happy birthday. Happy birthday, ma. Sayang sa birthday. Shout out ko ni. Akamampuan, ma. Doon nagimong gipati tatiri. Sa Mariano sa Diyos. Kaya doon nagsakit ng tatiri. Santa Maria day. Mag-shout out sa taday ha. Wato na mao tayo sa. Namauman Santa Maria. Di kayo bason mo ko dato tayo sa. Bason ka? Di man. Kay very good man. Kay love you. Mag-shout out sa taday ha. Shout out day ko ni Ate Vidalos Cabrera Fronteras og ni Kuya Jobis. Hi ninja di ate amping mo kanunay og mag-shout out po ko sa katong mga comments sa ang vlog hapon. Mao ni si shout out ko ni Lovely Lady og ni Dagwood Sengleton. Hi po ko ni Mona Burki. Hi ni mo Ate Mona Burki amping diha sa Germany. Amping kanunay og hi po ko ni Evelyn Kaga. Nisil lisil di ko glitok dani kaduring pa ko. Magkadungit pa ko day ba? Shout out po ko ni Nisil Naluan og ni Lina Buka. Shout out po ko ni P. Cortis og ni Gian Margaret Hampuong. I love you, Gian Margaret. Nakarustag Bilaran. Hi ni mo Teo. Pati sa kakita. Sakad Teo. Pati ko nakakita ni mo sakad-sakad ha. Pangutan na nga ti Gian Margaret sa birthday. Shout out po ko ni DC May Ondo. Og ni Maria Jerry. Namao ba to? Hala, napindot na. Sulabi. Wato namao tayo sa? Wato namao day? Day? Wato namao. Wait sa guys ha. Shout out po ko ni Ate Edita Marquez og ni Psych Butawan. Please like kog subscribe sa YouTube channel ni Psych Butawan. Hi ni mo ma'am. Amping mo sa imong baby og sa imong my love. Nawa guys, asang pangitaan guys kay naglirok-lirok ag signal. Asang pangitaan ug asa tong video katong gabi eh. Mao na to guys, ha? Waiting sa guys. Hi po ko ni Ate Bing Golchano. Shout out ni mo ti amping da kanunay sa imuhang trabaho. Pero may ipalit og gatas ni sa Taysa. Shout out po ko ni Aloha Bisaya Pilipina. Hi ni mo Ate Ansan Blanton. Hi ka ni Ate Ansan B. Hi Day. Ate. Shout out. Mingaw midari guys. Nasa birthday ang mamatay sa September. Kita nga September, mga gwapa day no. Mga gwapa day. September
birthday sang mama tayo sa. Kang sa tiri tayo sa. December. Asan ako na to ha? Jan Margaret, shout out. Shout out ko ni Danica Castellon. Og ni shout out po ko ni Isabi. Og ni Wilma Micabalo. Hi ni mo ati. Hi po ko ni Idina Kanyete. Shout out Idina Kanyete. Og shout out po ni Ginilyn Sinadjan. Na mauban ni pagka-mention. Og na mao sorry na gajud. Pebros, shout out. Dara si Aloha. Ha? Yung nagsuri na gajud tayo sa katong. Shout out po ko ni Aloha Bisaya Pilipina. Dara si Aloha ati Ansan Blanton. Nganing comment sa akong vlog. Salamat sa imong waysawang pagtanaw sa mga vlog ti. Hi po ko ni Gymnets. Hi ko diha ninyo te. Mingaw na ko ninyo. Amping diha kanunay liksin ingon si Gymnets. Si Ati In Langi Reyes. Hi po ko ni Ma'am Lourdes Saladin. Og ni Core Pinay Life, shout out. Disimi Undo, shout out. Pilisa Taghap. Hi po ko ni Lourdes Zagonia. Og ni Mylene Tambulian Gonzales. Sa mga Gonzales family, shout out. Janice Apa, shout out. Og ni GC Doringoy. Nit Ikala. Hi ni mo ate Nit Ikala. Og ni Jernita Martinez, shout out. Shout out po ko ni Merlinda Cadiraw, taga Carmen ni Sija. Shout out. Gemnets, shout out. Daghan na jud mi magsigig taya. Si tatay kay naadik man sa kanang luto. Basi na lang di ay kaluyas Ginoo makadaog. Kasulban sa tang kapobrihan day no. Nandiyahay po ko ni Juan Oliva, shout out. Juan Oliva og shout out po ko ni Priska Kagampang, Lisel Dualo Bautista. Margie Adim, shout out. Og ni Jeanette Magundato, shout out. LB Andre. Junita Labunog. Hi po ko ni Ma'am Vlogs. Isa ni Vlogs Shopiri. Na mao ba ni pag-mention ma'am? Mao ni siya si Kohan. Kanang Ava Amazing Vlog. Mao ni siya guys. Please ko og subscribe sa jahang YouTube channel guys si Vlog Shopiri. Jahay po ko ni Marisa Yeager. Shout out po ko ni Ate Janet Jamo in the John nga nakakaroon sa laing nasod. Hi ni mo ti amping mo kanunay sa mga my love. Shout out ka na Ate Janet day. Hi Ate Janet. Hi po ko ni Ate Joshua ug ni Bibi Aya. Shout out Itil Sarol Vlog. Shout out po ni Ruby Garcia, Ginalyn Elvira, Clara Climaco. Ug hi po ko ni Emeris Monterello. Helen Dosaban, shout out. Hi po ko ni Mers and Family. Nolita Helot, shout out. Ug ni Pebros, shout out ko ni Ninjo diha. Hi po ko ni Ate Lilian Life in Japan. Please kung subscribe sa katunga pa naka-subscribe sa YouTube channel ni Ate Lilian Life in Japan. Life in Japan, please subscribe. IB Agyas, shout out. Hi po ko ni Lonnie Tons. Nga grabe ka, supportive ka dyan dari na mga hi ni mo te. Kamong tanan guys, salamat ka dyan ninyong tanan guys sa mga gipang shout out na ho. Daghan ka dyan salamat. Sa birthday nila tayo sa. Ako kay Bauday, og amping mo kanunay guys, nakadungit naman ko. Diyan nila sa kadungit tayo Ano sa. Nandiyan shout out te pukus. Kanang na sigigtan o sa ang mga vlog. Ate In Reyes langi. Shout out ni mo te. Amping mo na kanunay. Diyan guys, katong sa next pang na vlog, mag-shoutout po ko. Basig na pa'y gusto nagpa-shoutout na tuwara ng mahinungi. Kay majugali nakasignal man pagkuron. Nang pasulabi kong shoutout. Na kay picture ng TikTok plus liksik sa tiduli diya guys ha. Kari guys. Sa katunga na ako ma-shoutout guys. Comment ra mo dani nga vlog guys. Shoutout na po na mo. Shoutout na po mo na ho. Atangin ninyo guys. I-comment rin nyo hang mga gusto ipa-shoutout guys. Kaya harang i-shoutout. Armalin Idjaw, shoutout. Og ni Ami Plaza. Hi po ko ni Honey Marikit. Og ni Sani Hisapak
Channel, Hisapak Channel, shout out. Og ni Jovelyn Cagas, Regina Capesos, shout out. Shout out na po ko ni Ate Ann Ampulukyo, og ni Ate Mian Ampulukyo. Ampulukyo family, shout out. Nang sa manang kalit man ko ka pagaw. Grace Tumon, shout out. Hi po ko ni Mi Amor Bernadette. Og hi po ko ni Mi Clamor. Shout out. Shout out. Il Spam. Hi. Nancy Padyaw. Jovel Moring. Shout out. Joy Ann Dulay. Shout out. Priska Kagampang. Shout out po ko ni Lia Kuta Lubong. Hi ni mga ate. Amping na kanunay. Jahay po ko ni Biyaherong L300 na mauban ni pag-mention. Og hi po ko ni Rose Bueno. Shout out po ko ni Catherine Coray. Hi ni mo diha ate. Og ni Me Real, shout out. Nandiya guys, maral to akong mga na-shout out guys. Kaya wa naman lirok-lirok naman signal. Nandiya, sa mga gusto pa magpa-shout out diha, i-comment raman dani nga video guys. Nandiya, daghang salamat ninyong tanan guys. Saway-sawang pagtanaw sa ang mga video sa mga YouTube channel sa Burato Family. Daghan ka ng salamat ninyo guys. Ginoo na magbawas sa inyo hang kamaadyo dari na mo. Diya pasensya na mo ganiya guys. Kaya nakahilak ko baliguan po kay kanila gihang pahiubos og ka-stress. Pungat ko lang ng hilabtan lagi kung ako manghilabat. Diya guys, mara na ang vlog rong adlaw guys. Daghan ka ng salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog. God bless natong tanan guys. Og amping mo kanunay og asaman mo karon. Bye-bye ninyo guys. Thank you for watching. Bye. I love you ninyo tanan. Bye-bye.